morning, good evening, good afternoon sa tanan. Manglakaw ta, mungadto mi sa superstore kay mamalit mi og prutas kay na bisita mga classmate mga re. Punta ang mga classmate ko ngayon. Sa mga chinilas. Kana. Okay, tiri oh. Nilaba day ka sa sapatos day. Uy, parang bago na naman yung sapatos ko. Sana all may naglalaba. Siyempre, anadjod. Para, gusto na plak na pod. Uy. Sumakit naman yung mga paa ko guys. Mandar naman yung ano ko. Gout. Gouters ba? Tapos na yung ano namin, no? Bagong ano matawag nito? Wall. Yun si Dayan, no? Hi Dayan. Uy, ang lamig ng hangin. Uy. Bugna-bugna gamay. Ay. Pagka gawas ang adlaw good mo na. Feeling mo bugna pero kinamnan. Ulan na naman mamaya, ulan naman. Wala eh. Pero gabi na. Hapon. Sabi ang adlaw gahapon na lang inita. Alas 8 na. So na oras na alas 10 na. Kaya adlaw. Tara, let's go. Let's go. Mag-Atlantic ni karon. Diyan na yung ligo, balik. Grocery sa aming grocery. Mga classmate ko, bibisita ngayon. Mga Pinoy na classmate. Kaya magdala sila ng mga pagkain. May maaga ako nag-bake ng banana cake tapos bibili kami ng fruits. Patlak ba? Patlak. Saan po itukod din eh? Bahay siguro. Nag-bake sa ilaw na sa bahay, no? Anak siguro yung dulo ng mga bahay. Ano? Bye. Silingan na may kuwan dire. Malapit lang yung Atlantic Summit. Pwede lang ding lakarin. Siguro mga 15 to 20 minutes walk. Pag-drive 5 minutes lang kami. Wala. 2 minutes. Gida na pong yaya ang card o. Yung card o. Saan mo ka na ibilin? Dito na kami.
Atlantic. Tay marong si Kuan Philip nga. Kuan. Dili. Tay Philip Silio. Oh. Ang anak may hong pasabot tay patay. Si Philip baka nang og mga aroy order sa nga na. Sa tawagan namin nga anang kanang ihatod. Sapi adili sapi. Asun? Parcel. It's parcel wait. Apike ba? Putahan diri Halos kagawas. Bag. Balag sir. Balag sir. Nay dago nako deh. Okay. Pusing bet. Mana mo? Ready? May palito mo? Anak pa dyan ay mahal. Saging. Diyan na. Talong. Enak doa. Man. Ako ra. Wa na. Post na to. Ano ito? Yung bagong ano, deliver ang pan. Ay, blue sa mana. Ay, sorry.
Wonder. Ang expiration ana tanawa. July 18. Oh, ayos pa. Kuan. Palitan na. Tuman. Oh, dali ako makalit. Okay, murag kuan to, mas dark to. Kana alam na. Dark to pero nasaan ka? No, nag-original akong nagtilawan. No, puira. Namay lang mo lamdag si Zao. Katong sa kuan kay arang ka brown. That's okay. Beer. Ito ra maliit. Pero itong lang soft drinks. Coke. Royal. Molson's beer. Hmm. Itong kuan guys. Ay, still ang ino. Wala na. Doon pa meto siguro? Saka sagat no ha. Sabay ko. Ay, lahi man na. Ay, ito. Dili usa. Unsa man? Lahi man na. Cereal cream na. Kana. Hi. Kana na ni. Coffee cream na. Ay, di. Coffee. Maghapon to. Ano yan? Anto delight. O kana na lamang gatas ibutang. Lami pa. Kasi mag-cream pa ka na pay gatas. Ha? Daghan pa man to? Abot mo man to karong kuan mo abot. Hindi balik na to lakaw. Sunod semana. Ta. Come on. That is what you want.
Nara na, kilid. Oh, 1 to. Ito na. Ano sa nawa lagi presyo? Regular. Mana? Tapa. ay. Identify your age. Ting mata. Sana all 89, 92. Diyan nagsapatos diha oh. Uy, kebugat ba ni? Oh, manguli na may. Yung maligo pa. Yan ang misis ko, mabait. Ito, oh. Ito
Na magkalikod. Shopee man? Ano ba yung nagkiang diri ah? Nagkiang gani inom beer. Suka kita. Ah? Baru meron. Tarik kita siya ba? Langan-langan. Oops. Oo. Pilang oras ito. Pilang oras may. Saya na. Forever young. I wanna be forever young. You really want to live forever. Lami guys. What's up? Naman na may kompra. Manghipos na siya. Ang mga ipamalit. 054. Gamay ra gani na. Butong naon. Okay. Kapang habaon na be. Buwa be. Buwa katong i-rinse. Ito sa ganda nung agno. Beto tanaw na itong sinaing kong yun. Perfect. Ako pa. Ito mga saingan. Uy, tikman natin yan. Open na no? Paano to? Pangpayat. Papayat talaga. Nagkag-resibo. Kahit pagkuhan. Serious? Sarap. Melon. Mahal ang grapes sa melon. Kaya may mahal. Nanon. Beer. Okay, mahuman sa kabuuan ng kapin. Here's David, ang classmate. I woke up with a bit of hangover. Wa man giinom kan murag hard style ba nanay murag sagol juice na gani mao ni labad sa og. Na noon may group chat miski ganahan mo apil. Sagwa ko kadog mo live ko. Uy, masustansya guys. Sana all. Alas, ano ng oras? Anong oras na? 10:34. Pupunta mga classmate ko. Ano? Pupunta sila ngayon mga alas 12. Kamay naman sila kaon. Yung mga raya siguro. Kaya may mga oh, bites na na eh. Oh,
doon na magtatapos ang aming munting video ng buhay. Ano lutuin mo? Daw na? Huwag na. Ha? Huwag na. Sure na. Para maligo na tayo. So sige guys. Sayonara. Me. Bye-bye. Oh. Oh, wala na. Ano yan? Pag ang mga umong. Sige na. Bye-bye na.